morning, first service. Okay. Yung pa sila, istorya na niya. Yung pa sila nga, tinuod ko ng mga Kristohanon sa first service mo simba. Sabi na karoon bitaw, mabugnaw kayong tubig. Bugnaw kayong tubig. Pero naman siguro may mga hot shower sa inyong balay. No, naman siguro may mga kuhan. Di ba? Kami nga gripo rin kisaligan. Antos. Antos o kuhan. Antos o bugnaw nga tubig. Amen. So, do you believe that God is faithful? Tuo kita no, nga ang Ginoo matinud-anon. No, if dili pa matinud-anon ang Ginoo, kanay mo ang tapat, wala na siya dira karon. Amen. So, manindog manindog ta. Could we stand for the reading of the Word of God? Kejut lang kay hakay, mag-book na kitang aircon. Amen. First Peter 1:8. Okay, plakita na mo, say Amen. 1 Peter 1:8. The Word of God says, though you have not seen Him, you love Him. And even though you did not see Him now, you believe in Him and are filled with an inexpressible and glorious joy. For you are receiving the goal of your faith, the salvation of your souls. Amen. Father, we thank you, Lord, for your word, Ginoo, this morning. Salamat, Lord, that your word, Ginoo, is sharper than any two-edged sword, Ginoo. Salamat, Lord, imong pulong, Ginoo, mula usab sa among matag sa kinabuhi. For heaven and earth will pass away, but your word, Ginoo, will never pass away. It will remain forever and ever, O God. And Lord, salamat, I just lift up, Ginoo, ang mata ko sa, just lift up this place, this first service, Lord, padayon ka, magapamuhat sa mga tagusa ka kinabuhi, O God. Salamat, Lord, your presence, Ginoo, nagapuno, Ginoo, sa tanang corner, aning alawak, O God. Daligon ka, O Diyos, sa walay katapusan. To you be all the glory, the honor, and the praise. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen, mga lingkod mo. Okay. Atong isgutan karon is kanang gitawag na to kanang mga the foundations. Mga pundasyon ba sa ato ang kuan? Sa atong Kristohanong pagtuo. Eko lagi gamay ito. So foundation sa ato ang Kristohanong pagtuo. Mahimo ta karon nga murag technical ta gamay. Gamay ra pod, no? Medyo mutandog ta sa ato ang doktrina. Murag duol-duol di siya sa kanang pagtuon yun sa pulong sa Ginoo. But although magtuon ta sa pulong sa Ginoo this morning, maka-encourage lagi hapon ni sa ato no? Gitawag series ni siya actually. So probably sa mga next coming Sundays na papoy similar na topic ani pero lahi na ang subtitle. Pero karon atong isgutan is kanang gitawag Christian Faith. Ang subtitle, mag-isgutan Christian Faith, hindi mo malabot ng mga Domingo, dili na ako istorya sa inyo, kaya masig spoiler ko, kung sa'y coming pa ng mga topic next Sunday. But karon mo focus ta sa kaning tawag na to, who is God in the Bible? No? Christian Faith, who is God in the Bible? When we talk about, when mag-isgot og faith, when we talk about faith, kita nga mga taon-taon na nga Kristohanon, medyo ilan na katuig, o naka-apil nag-encounter, ang una na yung maabot sa atong una-una is ang Hebrews 11. Tama ba ko? Yeah. No, kung mag-iskuta mo, gini siya ang pinakadali na ito makutlo pa when we talk about faith, ang Hebrews 11. Kaya ang definition sa faith, aman sa Hebrews 11. Kagingon man dahil sa Hebrews 11, that faith is the confidence in what we hope for and assurance or being sure about what we do not see.
Muna naman ang definition sa faith. Kanang sure kay kakay. Ang pagtuo, wala man ka nagkinabuhi sa imuhang kanang tawanon nga. Kanang imuhang physical nga mata ba? O kung dili sa imong espirituhanon. In Hebrews 11, after gihatag sa writer ang definition, ang kahulugan sa pagtuo, iya din gibutang dira ang mga katong mga ehemplo sa mga tao na nagkinabuhi sa pagtuo. Sa Hebrews 11, kung basahon, hindi na ito nabasahon ron, na natin tayo makita, there are 16 kabuok mga personalidad dira. No, makita na natin kanang gitawag ato na silang mga Hall of Famer. Kasabot na mata ng Hall of Fame, no? Kanang Hall of Famer, kanang mga, kumbaga, nasa rurok pa, nasa tuktok. O, nasa tuktok ng tagumpay. Muna ilang ingon. When it comes to faith, para mas masabtan ba natin ng Hall of Fame, kumbaga sa sports, sa natad sa sports, ang Hall of Fame, nata maglanis, mahala na kisa'y pinaka-the best na maayong na player nila, basta maglikas na ginanit. Tama, Michael Jordan pa ka, or LeBron James, mahala na ka. Pero puros na sila nasa Hall of Fame. Sa boxing, kinsa may nasa Hall of Fame. Of course, Manny Pacquiao, no? The best, 8th division. Pero kanina sa Hebrews 11, nani sila sa Hall of Fame sa pagtuo. No? There are 16 kabuok lalaki diri o babaye nga giisgutan. Dili siguro na ito ma-mention tanan, dili na po nato sa sila isgutan karon. No, but number 1 dira, ang dili gimawala dira, kinsa man? Si Abraham. Oh. Pag may yung pagtuo, una magaling siguro maabot din sa tumuna-una si Abraham. Diba? Si Abraham, na silang Abel, na silang Noah, na silang Isaac, na silang Jacob, na silang Moses, na silang Rahab, o na silang Sarah, kung doon ka babae, no? Dira, makita na to, they are part sa kanang kaingon yun na grabe ang pagtuo. But aside, gawa sa Hebrews 11, aside sa Hebrews 11, dapat po yung mga laking na tao sa Bible, nag-comment po sila sa ilang pagtuo. Wala ni sila yung mga ngalan. Wala ni mga, kitawanan ko sila mga wael ba? Wala na ilhan. Pero i-comment sila, na-appreciate ang ilahang, na-appreciate ba? I-comment ka ng gidayig ba? Gidayig, i-appreciate sila sa ilahang pagtuo. Ug mauna ang isulatan ni Peter. O si Peter o si Simon, katong disciple ni Jesus. Katong gitawag o katong iyangalan, gihimo siyang dara. Ingon siya, though you did not see him, though you have not seen him, wala mo nakakita niya, you love him. Nawara? And even though you did not see him, now you believe in him. Ito mo niya, and filled with inexpressible joy. For you are receiving the goal of your faith, the salvation of your souls. Si kinsa man sila ang mga tawanan. Kung atong basahon kanina chapter, balik ta sa mga previous verse, sa 1 Peter chapter 1 verse 1, itawag ni sila, tanawara ha, to God's elect, strangers in the world, scattered throughout Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, Bithynia, who have been chosen according to the foreknowledge of God the Father, through the sanctifying work of the Spirit, for obedience to Jesus Christ and sprinkling by His blood. Katuli silang mga Kristohanon na dili Jews. Mga Kristohanon ni sila na Hentil. Sa una lagi, kung dili ka pinili, ang pinili Jews, basta dili ka Jews, Gentile ka. O diyan makatunan na ito na ang usa ka Hudiyo, ang usa ka Jew, kung maminyo o Gentile, sa lingkway na rin siya. Edward ito na, Jew o Gentile. Pero kaning mga tawanan, they are commended sa ilang pagtuo, Gentiles na sila. Mura bang kalinya na ito? O, kalinya ba na ito? Naka sa Asia, o nila i-mention, Asia and Bithynia, who have been chosen according. Abi ninyo guys, nganong i-comment sila sa ilahang pagtuo, sa ilahang faith. Kaya nahimo silang sumusunod ni Ginoong Jesus, nahimo silang Kristohanon sa panahon na lisod kaayo mahimong Kristohanon. Mangutana ko na ko karon ba, karon lisod ba mahimong Kristohanon? Ha? Kaya sa una, kung mahimong ang Kristohanon, you risk it all.
Ano ha? You risk it all. Apil ang imong kinabuhi. Pwede kang mamatay kung mahimo kang Kristohanon. Pero karon, mahimo kang Kristohanon para sa inyo ha, ang inyong gi-risk ang kabugnaw na sa tubig. Grabe ng struggle ninyo. No? Na-question na ninyo siguro, grabe ang struggle. Guys, grabe kayo struggle sa Kristohanon kinabuhi. Ano man? Bugnaw ang tubig. Pero sa una, guys, grabe struggle sa Kristohanon kinabuhi. Ano man? Patyununta. Imagine ninyo, they become Christians. They became Christians sa panahon na lisod kaayo mahimong Kristohanon. They are not Jews. Dili sila mga Judeo. They are Gentiles. Dili sila mga kananiyo itong pinili. I-consider sila as ubos. But yet, grabe kailangang pagtuo. Grabe yun kailangang pagtuo. Probably lang, ay mag-isgot man taron, who is God in the Bible? Pasin in anak ka grabe ang ilahang pagtuo kay lahi ang ilahang pag-ila sa Ginoo nga naa sa Biblia. No? Probably lang lahi. Ang writer sa Hebrews mo ni iyang i-describe niya ang mga tao sa, remember ha? Ang mga tao nga nasa Hebrews 11, kinani siya paghulagway sa nagsulat sa Hebrews. All these men were, Hebrews 11:13. Hebrews 11:13. All these men, all these people were living by faith when they died. And they did not receive the things promised, and only saw them and welcomed them from a distance. And they admitted that they were aliens and strangers on earth. Ang nagsulat sa Hebrews, kaning 16 ka tao nga makulpa na kasi pagtuo. Wala nila nadawat ang mga butang na gisaad sa ilaha. Yet namatay sila na nagkinabuhi diha sa pagtuo. Now, tanaw na ito ha, yun sa paghulagway ni Simon ni Pedro sa diyang gisulat niya sa 1 Peter. Though you have not seen Him, you love Him. Kita na ito sila, they are not Jews, they are Gentiles. And they also live by faith until the day they died. Kaya kanina mga Kristohanon, kanina mga Hintil, kanina sa Asia, kanina sa malagyo na lugar, kung wala pa sila nagkinabuhi niya sa pagtuo, dili siguro maabot ang mayong balita sa atua karon. Dili siguro maabot ang maayong balita sa atua karon. Yet, tungod kay nagkinabuhi sila sa pagtuo, o nang nakaroon, no? Nagpadayon ang maayong balita. Giulagway sa Hebrews ang katong mga heroes of faith as strangers. And giulagway po ni Simon kining mga tawhana as strangers in the world. When you say strangers, dili ka taga-kalibutan. That is living by faith. Wala ka na kinabuhi sa imong makita, sa imong mabati. Dili ka taga-kalibutan. O ganina, ang Bible nagingon, kani, they are aliens and strangers in the world. No? Ikaw nga naglingkod dira, ako nga nagtindog diri, kana imong tapat, dili kita taga-kalibutan. Taga-asa man ka? Bright yung ganyan mga taga-pictures, taga-langit juga originally. Temporaryo na imuhang balay dira sa Balangasan. Temporaryo na imuhang balay, temporaryo na imuhang yuta mo na nga. No, relax ang mga feelings, magbahin-bahin. No? Okay, grabe kung magbahinay yung yuta. As if inikabot mo sa langit, pwede pa ka makaingon na akong i-renew ang ako ang kuan. Magkuan ko sa kong tax, sa akong yuta na dito sa kalibutan. Wala na, no? Ang tinuod na pagkinabuhi sa pagtuo. Sama ani, kuikan sa Hebrews, ang tod aning mga naa sa 1 Peter is we treat ourselves as strangers din nga kalibutan. As strangers. Then makapangutana ka, anong inani man ni sila ng mga klase ng Kristohanon sa una?
siguro lahi ang level sa ilang pagkaila sa Ginoo. Muna siya usahay ka ng medyo sakit-sakit paminahon, no? Kaya karon medyo comfortable naman ta ng mga Kristohanon. No? Comfortable na kita ng mga Kristohanon karon. No? Wala kay Bible, na kay electronic Bible. Dali na kita magpakli-pakli. I-type lang nimo John 3:16 pa, gawas na yun. Pero kani nga mga Kristohanon sa una, wala sila yung Bible, gihawiran. No? Dili sila makagadto gawas, dili sila karon makapabuilo tag music, nadungog ato mga silingan na nagsimpa ta sa Ginoo, pero sa una sa ilaha lahi. So lahi ang ilahang pagkaila sa Ginoo. Lahi ang level sa ilang pagkaila sa Ginoo sa una kaysa sa karon. Ang Ginoo wala siya nausab. Pasin murag ana na lang kita siguro may nausab. No? Wala ako nasuko sa inyo, ha? Di ba? Now, makabawda na ta, unsa gid ka ang ilahang pagkaila sa Ginoo. Anong ingon-ana man sila sa dihang sa grabe ang ilang pagsunod kag Ginoong Hesus. Nga ibaligya na nila ilang kaptangan, ipanghatag sa mga tao, ipakaon sa mga balo, they gave it all, they kanang andam sila nga ipakaon sa liyon. Ang uban nakakita para mas masabtan nato na. Ang uban kung napay cell group sa una, ang uban nakakita sa ilang kauban sa cell group nagisunog. No? Kung mag-cell group pa lang yun sa una, siguro moana ang cell leader. Naman si Kuan. No? Karon moana ang cell leader karon. Naman si Kuan. Di lagi siya talapos kay nagtalithi daw. Di siya talapos kay kulag 5 ang iyang pamiliti. Ana mga drama na to ron. No? Pero sa una, kung naapa lang doon cell group sa una, naman si Kuan. Di na lagi siya kalapos. Palit siya, dili isunog siya. Di na lagi siya kalapos. Ano man? Wa siya kasakyan. Mga na yung mga kauban sa sildo, dili, pakaon siya sa leon gabi. That's the comfort na itong gina-enjoy karon as Christians. Muna, sa ako lang gamay nga una-una, dahil siguro itong pagkaila sa Ginoo karon, kaysa silang pagkaila sa Ginoo sa una. Importante mangud kayo ning we will know who God is in the Bible. Kaya itong linya nga makailan. Recently, karon kayo na, active na kayo mo sa social media. Nagkaman kayo mga away kalsada dira sa social media, di ba? Mga road rage dira sa social media. Mag-away. Siguro dagang mga rason na mag-away sa kalsada. Siguro mag-abot lang, o siguro mga hubog. Or let's say, dili mga hubog, nakainom lang. Mga nanalin niya, probably sa kamahal sa gasolina o sa papakay mga rason. Pero sa diyan mag-away, ang ganahan ako, kaya ang kasagarang linya, kailangan ako. Kinaalam mo ba yung binabangga mo? Naisog kayo, no? Ang ana na dahil is, kailangan ako. Waka kailangan ako. Kailangan sa akong amo. Kailangan sa asa ko nagtrabaho. Kung ano mga yun, bitaw na yung linya. Ano ba ang paborito na nga linya? Nga kailangan ako, kung kailangan mo, kailangan ako, ikaw, kailangan ako. Pag ginalina mo. Diba? Dali kayo interrupt. Kailangan ako. Ikaw, kailangan ako. Guys, excuse up. Kinailasan mo. Kayo. Okay. No? Pero ano rin naman ito paborito nga linya? Kailangan ako. O lingas tao ba? Ikaw, kailangan ako. Kaya nga naman, the other person, panalitan kung ako'y makaingon na kailangan ako, I am expecting, nag-expect ko, kapag mayroon siya, kung nakailalang siya sa ako, mausap ang iyang response. Siguro, butang ka na lang, manoy ko. Kailangan ako. Mana ang nag-expect ko, mayroon siya na, ay, ikaw man din na, Jung, hey. Lumunang mana taga, kailangan ako. What if ang Ginoo may mangutan na sa ato karon? Kailangan ka na ako. Dili na po siguro tayo pangutanon. Dili na po siguro tayo pangutanon. Brad, kay
Siya ro pangutanon pa ko ni Lord ana year 2000 pa man ko diri simbahan. Di na siguro ko pangutanon, ikabalo ka ang iyang mga disciples, kauban niya tulog, kauban niya kaon. Salo niya, iyang gipangutana nga, who do you say that I am? Mura ba kung atong i-rephrase, kaila ba dyan mo na ako? Eh, posible nga dugay na, posible nga, 20 nakakatuig, 10 nakakatuig, it is possible nga dugay na kang kuyog-kuyog. Yung pa si Pastor Dale atong kuhan nga, being in the church does not make you a Christian. Atong sa YA, ano siya, pag naala ka sa church, dili naman automatic nga makristohanon ka. Kaya unana, mangani nga prinsipyo, ang imuhanggi tuuhan, basta naa ka sa simbahan, mahimo na rin kang kristohanon. Sa ato pa, kung naa ka sa parkingan, mahimo na kang sakyanan. No, it follows lang ba, ngayon unana. No, muna na-eskutan dito sa YA, muna makapangutana ta nga, kung ginawa mo ta na kaila, ba jud ka na ko? Who do you say that I am? Ipangutanan ni Jesus ang iyang mga disciples. Sabi no? Kaya nga naman, naganito yung time nga dugay lang, sige na sila kuyog-kuyog, unya katong naglakaw si Jesus sa tubig. Naalaan pa mga ganin nagwakwak. Grabe! Ako okay na ko nga kanang inig na ako'y makatagbo sa hallway, maana ang ako nakatagbo. Ay, ikaw din na. Sabi na ko, pero grabe si Jesus, naalaan og wakwak, naalaan og multo, naalaan og kuan. And yet, kauban na ito niya yung mga disciples. Lagi pangutana si Peter, who do you say that I am? And again, katuning, magkikatong giskutan ha, the God in the Bible. Who is God in the Bible? Ayaw mo ka-confuse kay karon nagkanaraba kang Ginoo. Gaya kay Mindanao kay ang duha ka Ginoo nasa Mindanao. No? Pagana. Napay joke na safety gid mo sa linog dira ba? Ano sa Mindanao safety mo sa linog kay ngano man? Pili ka. Nay Ginoo nga Santo Niño nasa Surigao, nay Ginoo nga tigulang nasa Davao. Diba? Nagano ba? Ba't atong isgutan? Who is God? Ang Diyos na isgutan sa Biblia. No? Kasi ng sunod na Ginoo nung gikan sa pagkadian. Nagstorya bitaw mi sa asawa, side note lang. Nagstorya bitaw mi sa asawa nga. Unsa kay mga teacher magod kay. Ano siya, panalitan ba kay kana si senior ko Ginoo naman siya. Then unsa kay iyang gibati, unsa po kay bation sa iyang teacher no? Panalitan nakasab-an na siya atong panalitan nakasab-an na siya atong high school pa siya. Panalitan na under na ko na si senior ko anbin, ako na kasab-an sa high school. Then Ginoo naman din ni. Kaya magkita mi. Mana siguro, mana tangtanan mo senior, kasi duwa biya ko nga. Di ka sabon, di ka sa atong high school pa ka. Now, na kuya sa iyang kamot. Ako ka nang ipasaylo. Lakaw o gayaw na pangasapa. Delete. Bitaw. No, inanabal. Ang atong hisgutan, who is God in the Bible? Ingon si Ginoong Jesus, who do you say that I am? Kanya ang mga disciples si Pedro ingon kay pinapidahon mong maguna-una mag-isip si Pedro kaning kasulatan eh. Ingon sila, some say that you are John the Baptist. Oh, ano siya? Others, Elijah. Others, ikaw si Jeremiah. Ang upaningon sila nga usa ka sa mga propeta. Pero mingon si Ginoong Jesus, no, but who do you say that I am? It's personal. Kasi katong pagkaila sa Ginoo, kung ikaw personalon kag pangutanon sa Ginoo karon, unsa man jud imong pagkaila nako? Kasi moingon ra ka, ang uban Lord nag-ingon nga kuan ka. Ang uban Lord nag-ingon nga maayo daw ka. Dili na importante unsa ang imo, it's a very personal question, unsa ang imong pagkaila sa Ginoo. Who do you say that I am? Then ana din si Pedro, dili na dayon kay pinabidahon ni Pedro. It is revealed, no, sa iya ingon siya, you are the Messiah, the Son of the living God.
See? No, ingon ko, ganina, medyo banda ron, medyo magustali atong approach. How well do you know God? There are 5 qualities, 5 ka quality para mahimo, no? Not really mahimo. There are 5 qualities sa usa ka Ginoo. Ano lang? Naon na to, be? Number one is He is eternal. Akong gingon sa usa ka Ginoo kay patanan ko, number 1, He is eternal. Now, abot sa una-una. Sa una pa lang ang quality, He is eternal. Bagsak na ang duha ka Ginoo magikan sa Mindanao. Kaya dapat, para Ginoo ka, of course, there is no other God like our God. No? Now, kung muklaim ka na Ginoo ka, dapat, number 1, you are eternal. Now, bagsak na ka sa you are eternal kung mag-celebrate ka birthday. Kaya ano man, naman kayo sinugdanan. Nag-celebrate mo ka birthday, ano yung muna tawakan. No? Nag-celebrate mo kayo, naman kayo beginning. But, God is eternal. Walay sinugdanan, walay katapusan. Before pa ang kalimutan, na siya. Amen? 1 Timothy 1:17. Kaniha, now to the King, eternal, immortal, invisible, the only God. The only God. Be honor and glory forever and ever. So kung magkatagbo mo, kuhaan nga nailain, ino na ninyo nga, ang Diyos na nasa gisgutan sa Biblia ang akong tuuhan. No? Now to the King, eternal, immortal, invisible, the only God, the honor and glory. Samtala una bitaw ko no, grabe yun. Kani palang daan, una, ang being eternal, wala na isama sa Diyos. Wala magkaingon ka ng mga sadyang magsimba ng nasa kanang sa there is no one like our God. He is eternal. Walay sinugdanan, walay katapusan. Ikaduha, mo na una nga quality ha. Ikaduha, dili siya mausap. He is unchangeable. He is eternal. Grabe o. Wala siya nagkapos sa time. He is unchangeable. Every good, James 1:17, every good and perfect gift from above is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. Hebrews 13 verse 8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Mabitaw lang natin, joke nila sa akin, kung kamustahon ka, ayaw yung nga, ora gihapon, wala usap. Pero mausap yung ka, lagi mausap ka, kaya dili man ka Ginoo. Ang Ginoo, ragyod mo'y wala yung pagkausap. He is eternal, kaya importante kanya, He is eternal, unchangeable. Kung naay mo claim mag Ginoo sila, pakitai ani nga checklist, pag maingon, ano yun? Ay, una nga checklist, bagsak naman ka, Brad. Diba? He is unchangeable. Now, ikatulo, He is omnipotent. Or ganang itawag na to, He possesses all power. Psalm 33 verse 9, for He spoke and it came to be. He commanded and it stood firm. Walay makalabaw sa gahom sa Ginoo. Daliman lang, iyahalang istorya and it came to existence. Iyahalang istorya and it came to existence. Bud pasabot, omnipotent, all-powerful, almighty. No?
walay makatupong sa iyang gahom. Una, omnipotent. Ang ikaupat, omnipresent. Present siya sa tanan. Present siya bisan asa at the same time. Wala magita, mahimo magila to ng reference ka ng mga pangitabo dito sa Mindanao kay nag-claiman sila. Tao ka ng mga nag-claim na Ginoo. Basta naa sa Davao, meaning wala sa Pagadian. Kaano man sa Davao? Kay tuaman sa bukid sa Surigao, wala sa Davao. But the God that is in the Bible, ang Diyos na gisgutan sa Biblia, He is omnipresent. Mobiyan ng ingon na wala kay dapat nga tuwa na dili ka makabot sa Ginoo. Sa tao ra na kumusulod dira part kay daghan ning mga kuan dira, adlok inang lugaran, ta manulod dira. Bisan pag-asa kang lugar sa kalibutan, bisan pag naa ka siguro sa pinakalayo nga planeta, within reach na ka sa Ginoo. He is present everywhere. Everywhere ha, bisan asa. At the same time. Karon, namuhat sa dili sa Pagadian, namuhat po siya sa panimbahon dito sa Davao, sa Manila, asang lugar, mapati na to ang presensya sa Ginoo. At the same time, dili ta pwede bingon nga, ay, kamo mga taga Davao, napan sa akin, napan Ginoo dire, napay ang presensya dire, ugma siguro maabot sa inyo ha. At the same time, no, grabe ka-amazing. No, omnipresent. He is present everywhere at the same time. And ang ikalima, what makes God God? He is omniscient. Buat pasabot ani omniscient? He has all knowledge. Nothing is hidden from the Lord. Walay matago sa Ginoo. Sa usay bitaw sa level sa akong pagka-maestro, mana ko sa estudyante nga. Kaya ambira ko na, ang ambira ko na yung trabaho be, kaya kung tanawon, mana, kamo, niagi man mo kay estudyante, mana din na sa papel. Dili ko sir, ay maulaw ko. Mana ko nga, ano maulaw man ka, nga maabot raman kaya ko na sa kuha ko, raman kaya ko na basahon. Say point. Ikaw po, no? Dili ka pwede nga, dili ka mo confess sa Ginoo kayo. Say point, wala may natago sa iya. No? Walay natago sa Ginoo. He has all knowledge. Nothing is hidden from the Lord. Psalm 94 verse 11, the Lord knows all human plans. Nakabalo ang Ginoo sa tanan, walay natago. No? Nakabalo ang Ginoo nga while naglingkod ka dira. Kasi naguna-una ka nga makapit ka sa Jollibee, mainit ka kadyo, kaya muli. Kabalo ang Ginoo sa tanan ng plano. Makapit ka sa Gaisano, or magdali-dali ka, kay ihalay ni mo ito yung gilabhan kahapon. No? Kay para dili manimaho, kung dali magkakaguli ron, kay mamalansa, o ron sa kabalo ang Ginoo sa tanan ng plano, walay natago. Muna nga makatago ka sa imuhang leader, sa imuhang mga sala, pero dili ka katago sa Ginoo. Muna i-confess na lang na. Isugid na lang na. Amen? These 5 qualities, kanina 5 nga quality, moni ang nakapahimo sa Ginoo that this is what makes Him great. No? Diri kaning ato sa ato ning gitun-an, ato ning paminaw. This made us realize the greatness of God. Ang pagkadako sa Ginoo. Ang pagkagamahanan grabe, dili matupong, dili matugkad. Makarealize na great. At ikanta ganiha. All the earth, no? Great are you, Lord. Grabe. Only this is what makes God great. Karon atong hisgutan, what makes God good? Number 1, He is holy and righteous. Maupod ni ang mga attributes sa Ginoo.
Number 1, He is holy and righteous. Pampaspasan ha. 1 Peter 1:16. Be holy because I am holy. Number 2, ang Diyos, He is merciful and loving. Maluluyon siya o mahigugmaon. John 3:16, kay higugma sa Diyos ang kalibutan, that He gave His one and only Son. Maluluyon siya o mahigugmaon. Now, number 3, God is faithful. Diba? 2 Timothy chapter 2 verse 13. Okay, ganahan kayo kung anong verse here. If we are faithless, He remains faithful, for He cannot disown Himself. Kung nawalan kang pagtuo, ang Ginoo nagpabilin siyang matinud-anon. Dili daghang kay mga encounter sa Bible, no? Na makaingunta nga walay pagtuo ba? Nga kuan gyapon. Walay pagtuo sa katao pero giayo gyapon sa Ginoo. Di ba? Para sa atong pila na katuig nga bakul, katong nasa pool. Wala man to siya pagtuo. Another day lang na siya dito, pero giduol siya sa Ginoo, ginan siya na gusto ba jud ka nga maayo ka? Do you really want to get well? Ingon siya na wala man mutos, wala may ang iyang pagtuo, tanawa ha, ang iyang pagtuo na dito sa tubig, wala may mutos no ako sa tubig good. Pero to make a story short, giayo gyapon siya sa Ginoo. If we are faithless, He remains faithful. Pikpik kay mong tapat. Tingnan siya, ay salamat. Matinud-anon ang Ginoo. No? Diba? Matinud-anon ang Ginoo. No? Ganahan na kita mga matinud-anon siya sa mga pulong niya. Dili siya mupakyas. He remains true to His word. Ang dili true sa iyahang word, no? Siguro imong bana o imong asawa, dili true sa iyang word, no, dili faithful. I-promise siya nga mamerkado siya, ginigulit niya, magpalit siya baboy, pagbalik gutob. Yung baboy, gutob man lagi ni. Daot ang baboy. Mga linya, mga kalawan pa, no? Daot ang baboy, gutob na lang may naagod. Dili true sa iyang promise, dili true sa iyang word. Pero ang Ginoo, tinuod siya sa iyang promise. Tinuod siya sa iyang word. Even when we are faithless, He remains faithful. Now, kani mga butanga, kani ikaduha na itong gisgutan, 1, 2, 3. He is holy and righteous, He is merciful and loving God, and He is faithful. This is what makes God good. O na makaingunta, God is good all the time. Okay, see? Ganyan makaingunta. Itong mga gisgutan, kung 5 ka buhok, makaingunta, God is great. Karon ako makaingunta, God is good. No? Dili ba inana ka-amazing ang Diyos na atong isimba o kialagaran? Amen? Now, nailhan naman nato sa, at least nailhan nato, no? Ang Ginoo. What is our response? Unsa may effect ani sa atong kinabuhi? Number 1, ang atong pagkaila sa Ginoo, nani dapat, ang atong pagkaila sa Ginoo, this will lead us to, number 1, worship Him. Pagkaila ni mo sa Ginoo, ang imo gyud yung response. Makasimba jud ka sa Ginoo sa iyang pagkakahibulungan, pagkadako o pagkamaayo. Mao ni ang hitabo sa mga Kristohano na gisulatan ni Peter. Do you did not see Him? No?
but you are filled with an inexpressible and glorious joy. Mabitaw ng dahil magsimba ng mga taga-Happy Church kay grabe na puno o kalipay na murag halos di ma-express. No? If dili na to i-express, murag bubuto ang atong heart. No? Muna ako ngayon mga nakasunod rin. Sa pwede sila masimba. Grabe, kinahanglan yun mo. Uwi na kung tayo. Pwede naman gano'n mag-relax lang. Pero kaya nato ang pagkaila sa Ginoo lahing man. Nakasinati man ta sa Ginoo, nakasinati nga giayutan, nakasinati nga gitagbo atong pagkinahanglan. Mauna nga sama ani nga mga Kristohanon filled with inexpressible joy. Amen? Now, the question sometimes is, can we still worship God? Can we still bless His name? If parihapon ani gihapon nga mga Kristohanon akong gisgutan, makasinati og mga negatibo nga sirkumstansya sa ato ang kinabuhi. Okay, usahay kung again, kapila na ko ni giingon, kung litson manok ang sudan, pag-abagan o liempo, dali na dyan kayo magawa sa mga baba, ay, maayon kay ka Lord. Pero bulat na lang, mapagid na tarong o luto kay nautag mantika. Pagangisi ka, kaya kung kayo, maayon kay ka Lord. No? Pero kanina mga Kristohano na experience nila ang pinaka-worst na mo ma-imagine. Sa usa ka Kristohanon. Experience ni Paul, samtang niabot si Paul sa ilaha, samtang nagpadalang sulat si Peter, si Paul, experience ka tanan. Nahimo siya bubo, nahimo siya nalunod, napaakan, tanan halos, gitulata, tanan-tanan na lang. But still, lagi, kay lahi ang ilang pagkaila sa Ginoo. The response is to worship. Ganyan, nakita nato, puno sila og joy. Pero kung atong basahon, makatingal, giuna man mo istorya ni Peter nga puno sila og joy. Pero kung atong basahon later on, grabe man yung pag-antos nga ilang nga sinatian. No? Can we still worship God kung nagmahal ang panaliton? No? Can we still worship God kung nagpapadlo ang imong anak? Can you still worship God kung lutuson ka? Can you still worship God even when you experience broken relationships? Muna yung mga pangutana, muna itong mga pangutana nga pamalandungan, no? Why do we need to worship God in spite of ang negatibong experiences? Because worship is our place of strength and comfort. Ako motrohon, worship is our place of strength and comfort during the time of testing and trials in our lives. Wala rin ang makaingon ta, no? Lahit yung kini, makaingon din ta na ato din ipagawas sa atong bakbaka ang quality sa Ginoo. Makaingon ta na, Lord, you never change. You're still the same. No? Diba? You are the everlasting God. Makaingon ta nga, I know my Redeemer lives. Kinakailangan ta sa Ginoo, nakapaluman taon sa mga quality sa Ginoo. Hindi siya mausap. Kung iyahanggi tagpo ang pagkinahanglan ng mga tao na nasa Bible, himiin naman siya na di siya mausap. Ihagi akong tagpo na yung pagkinahanglan ron. Kung giayon niya ang mga bakul o mga buta sa una, the same God will never change. Ayoon gihapon kanya ron. Amen? Now, it is our prayer na di natin makaila sa mga detalye, hinahanap niya ang Ginoo, hinahanap ang quality sa Ginoo. Di natin makabalo sa information o sa mga detalye of who God is in the Bible. But, ato po siyang ma-encounter. Ako, trohon, di natin makabalo sa information, not just by head knowledge, but ato po siyang ma-encounter. Nagtuo ba ka nga buhi ang Diyos sa mga nilagaran? Okay, buhi man. Mamuhag siya sa mga kinabuhi. Buhi man siya.
Number 2. Ako na ni Paspason ha. Sa atong response, sa diyan makailang ita tinudaray sa Ginoo. Number 2 is obey and submit. Number 1 is worship, number 2 is obey and submit. Mo ni ang giingon ni Peter sa mga tao ngayon ipadadaan ani nga sulat. 1 Peter, ako Paspason 1 Peter chapter 2 verse 13. Yang giingnan ang mga Kristohanon na submit mo sa inyo ha mga ruler. Sa panggobyerno, submit mo. Giingnan ni Peter, submit to your ruler, submit to the authority. No? So kung Kristohanon ka, ayaw yung pag-una-una o kuhaan sa Facebook. Kristohanon man ka, nag-iingnan man ta sa Ginoo nga mo submit. Ako sa Ginoo, nag-ingon man nga mo submit. So ayaw pag-una-una sa Facebook, na kasi ikaw gauna-una reklamo nga anong tod karon anong wala pa na tag-20 ang bugas. Ha? Anong kuhaan lang, no? Submit to your ruler. Number 2, asa ta mo submit? To our masters. Huwag ingon, ikanit ni Peter. Una, musubmit ka sa mga ruler, musubmit ka sa mga master. Ano sabi niya? Musubmit ka sa atong mga amo, sa atong mga boss. No? Kaya kami, sa ako ang natan sa trabaho, kaya usay, dagan man kayo, dagan makita boss. Sabi na, ikaw pinaka-boss sa urang linggo. Na kay HT, na kay MT, na kay principal, supervisor, may mga coordinator, no? Nagkailain batasan, no? Nagpagayog mga report. Asa mga kuhan ko lang? Lami kayo ko, sa'yo lang istorya, ikaw ko na yung report, babe. No? Pero dili na. Marang mauna din mo, mabasay mo ka anong, pastor, marang dugay na lagi ka na mo gustong istorya. Marang na-feel lagi na mo, dugay na mo na gustong istorya. No. Submit to your masters. Submit sa imong amo. Kung panday ka, be obedient. Kasi magkambras-kambras ko kagabas-gabas, ikikitain mo, nalasakyanan sa amo. Kagabas-gabas ay taman. Ay, mo pa ba paggabas yun? Ay, ang inana, kaya dili man ang imong amo, kung dili ang imong amo ang Ginoo. Kaya dili ka mag-inana, kaya tinudanay man kang nakaila sa Ginoo. Diba? Now, wives, submit to your husbands. And husbands, 1 Peter 3:1-4. Dili na nato basahon. Wives, submit to your husbands. And husbands, treat your wives with respect. Kasi mo na yung mga resulta, kung tinudanay ka nakaila sa Ginoo. Amen? We have the strength to submit and obey. Kay una man tanging submit o ni-obey sa Ginoo. Kaya tinudanay ko talaga kaila sa Ginoo. Amen? And the last, serve Him. Mabitaw ng mingon si Peter. Isang kanina mga Kristohano nagyapon na itong ginamention. Ina ni Pedro. Above all, love each other deeply because love covers a multitude of sin. Offer hospitality to one another without grumbling. Each one, verse 10 niya, 1 Peter chapter 4 verse 10, each one should use whatever gift he has received to serve others, faithfully administering God's grace in its various forms. Kanang mabati, no, in its lain-lain na forma ba, in its various forms, mabati sa mga tao ang grasya sa Ginoo. No, sa imong pagpamuan sa tektim, no? Nabati sa tao ang grasya sa Ginoo sa imong pagkanta, sa imong pagsayaw, sa imong pagpahiluna sa mga tao. Serve one another as we serve God. Amen? Amen. Kung diatag na tiwag ang nabili na tayo. Praise God. Manidog kanta ng mga igsoon. Ang Diyos nga naa sa Biblia. Ang imong pagtuo ba igsoon, nagbase ba sa Diyos nga naa sa Biblia? Importante kaayo na i-check na to karong panahon na. Kaya dunay lain-lain, klase-klase nga mga pagtuo. Dunay ang mga tao maski asa na lang nila gibutang ang ilahang pagtuo. Gibutang nila sa mga butang, gibutang nila sa mga tao, gibutang nila sa ilahang mga careers,
sa ilahang mga negosyo, sa ilahang salapi, but ikaw asa nimo gibutang imong pagtuo. Nindot kay gihisgotan ni Pastor Jong mga those are the pinaka-top, pinakadagko kaayo nga details of who our God is, kinsa ang atong Dios. No? Naapri ba ang imuhang una-una karon? No, naapri ba yung espirituhanong mata ang atong Dios di ay He is all-knowing, He is all-powerful, He is present everywhere, He is eternal. Grabe, walay birthday atong Ginoo. Kita na atay birthday. Na ba kay birthday? Na ano? Oh. Na ay birthday, na ay death day. Ang atong Diyos, since wala siya'y birthday, wala siya'y death day. Because He is eternal. And so we can put our trust in Him. So dihang tindog ta karon, pamalandungan nato, no, nakailabag yun ko sa Dios nga ako ang isimba. No, atong ipiyong atong mata, ato ang natawon atong kaugalingon. Nakailabag yun ko sa Dios nga akong gianhi matag Domingo. Mag-spend ko og 2 ka oras matag Domingo. Nakailabag yun ko. Let's ask this question igsoon, so that we can respond properly. Sama sa giingon ni Pastor Jong kanina, makahatag ka sa insakto nga pagsimba. What is due to our eternal God. Sa dihang makaingon tangan, kung nakailagid ta sa Dios nga atong isimba, maka-obey ta, makasunod ta sa iyang isugo nato, makasubmit ta sa iyang authority, ug makaserve ka sa Ginoo. Kung kulang pa na mga igsoon, let us have a prayer karong buntaga. Pagpatunong pag-ampo na sa imong gihindugan karon. Lord, gusto pa yun ko makailan nimo. Come on, igsoon. Oh, pwede mo ipataas imong kamon to reach out diha sa Ginoo, because He is in this place. Naa ang Dios karon dinhi. Ug kabalo siya sa imong una-una o sa imong kasing-kasing. Umutana ang Ginoo nimo, kailaba ka nako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pag-igsoon sa Ginoo this morning, igsoon, this is your chance. Pag-igsoon sa Ginoo. Tag-in mo imong desire sa Ginoo. Gusto ko ka makailadong sa Ginoo. At imuhang pagtuo diha sa Ginoo, mahimo pang malalong, mahimo pang mulig-on, mahimo pang closer diha sa Ginoo. Mas closer, because the more you get to know the Lord, the more closer you can become. Pero kung feeling nimo, huna-huna nimo, malayo ka sa Ginoo, nagpasabot lang na igsoon, no, wala kang kakaila sa Ginoo. Wala kay kakaila sa Ginoo. Lord, come on, igsoon, pag-igsoon sa Ginoo, pag-igsoon sa Ginoo. Lord, gusto ko makailan nimo, Lord. Dugang Ginoo. Dugang Ginoo. Gusto ko makailan nimo. Igsoon, dili sugdanan yung pila nakakatuig ng Kristohanon. Na nakailan na ka sa Ginoo, ang sugdanan sa kakasuod sa Ginoo. Personally. Kung sa imong pag-respond diha sa Ginoo. Hallelujah. Lord, we just surrender to you karong buntaga, Ginoo. We just surrender to you, Lord. Lord, Ginoo, na mga pag-ampo, Lord God, Lord, sa imong katawhan karong buntaga, Ginoo, to know you more, Lord. Our prayers, our desire, Lord God, Lord, that we can know you more and more each day, Lord. Lord, makarespond ni Ginoo sa pagsimba kanimo, Lord, sa pag-obey nimo, Ginoo, sa pag-serve nimo, Lord, sa paghigugma nimo dugang, Ginoo. Lord, salamat, Lord. Come on, just worship the Lord. Just worship the Lord. Just worship the Lord.